Hello. Asa naman ka, babe? Ganihar man ko diri na mo ko diri sa kuan. Atubangan sa Gesano. Kaya na okay ang mga sininaan diri ba? Pagdali diri ganihar ko diri. Babe. Ganihar man ko diri alas 3 kaya. Dali, grabe, kay gutom na kayo, babe. Babe! Pagdali ba? Gutom na kayo ko dire. Nak. Ko dire sa... Dali, dire dapat sige sa ano lagi. Asa naman di ka? Pagdali, uy. Pari. Aduh gaya ano mo, bib, uy. Hello. Ate ganihar mo ko dire. Kapoy na kayo dire ba? Pagdali, babe. Kaya. Ambot ni Moy. Kapoy ni kasi paabot dire. Pagdali dire pakai kapoy ayo. Oh no! Babe, pagdali dira ba sa dugaya. Kapoy nga mauli na ko ron. Pagdali, babe, asa naman di ka dapit? Dali ko diri. Kuan? Dapit sige sa ano? Babe. Asa di ka dapit? Babe. Kapuya. Pagdali ba? Kaya mauli na ko ron. Sabang kong mama ni ron. Doon na dire. Nakagani ko sa aning dapit sige sano ano na yung mga sininaan diri skilid. Asa di ka? Padol diri be. Padol kay diri. Babe! Babe! Ang dali, uy! Doon, uy! Basta ako sanina kay puti niya ang kaning slave niya kay puwa. Dali na. Doon ako dire. Babe, ikaw na, babe. Ikaw na, babe. Ganyan ako gusto. Ganyan ako. Ito,
lagi ko gani. Ako diri atay eh. Mga ano na. Ha? Mga unsa ta? Asa sabi? Labang da. Ay sa. Ay sabi. Ay sabi. Sige sabi. Hello. Babe, asa naman ka, babe? Ha? Ayay, kaya sa 1GQ yung? Naam ko diri sa kuan, atubangan sa metro. Asa di ka? Babe, pagdali, dira kay hapon na. Asa di ka napita, babe? Nali ko diri atubangan sa metro lagi. Babe, pagdali eh. Hapon na ba? Hello. Asa naman ka? Pagdali na dira. Eh, babe. Sa kapuya, uy. Ali ko diri tubangan sa metro lagi. Ganihar ko diri. Apit ko na. Lasing ko naman. Babe. Asa naman ka napita, deh? Ha? Pagdali, babe. Asa ka napita? Nakigo tumang metro ka, duulak ko diri kung saan nakiputi. Babe. Pagdali, duulak ko diri. Duulak ko diri, papisti. Lago diri, ya. Gagan ka tao diri. Babe, ikaw na, babe? Ayaw, di ba? Ganyan naman ko diri, babe. No, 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 no. Oh, he tried it. Hello.
Low. Asa naman ka? Asa naman ka, babe? Babe, asa naman ka? Naano ko diri sa merkado? Pagdali, kaya apit na gabi eh. Babe, pagdali ba? Babe, asa ni ka napita ba? Ha? Babe, asa na nga dapit? Pagdali, gabi na. Naniyara mo kasi paabot diri sa muha eh. Asa di ka ron dapit? Na ako diri sa kuhan. Aning bugasan ba? Babe, pagdali oy. Apo ni gutom na kayo. Asa di karpita ba? Ada mauli na ko eh. Babe. Babe, ikaw na babe? Karong gusto pa mo sa ayo. Gani ka di ay. Tawag. Gani nga rin gusto paabot sa imo. Kapoy na gusto paabot sa imo. Kasi katawa. No. Ha? Oh, he tried it.